Usa ka menor de edad nga rider ang kritikal human na disgrasya ang gimanehong motorsiklo sa General Santos City. Ani ang report. Balik gayo ang duha ka moto. Sa cellphone video nga kuha sa rescue team sa Barangay Conel, makita kining daw dili na maitsura nga motorsiklo. Samtang naglingkod sa daplin sa kalsada, kining usa ka lalaki nga nasayrang tag-iya sa mong motor nga 24 anyos nga nadisgrasya sa Conel Olimpog Road, Purok Udagre, Barangay Conel sa General Santos City, banda alas 11 Miyerkules sa gabi. Apan, mas nagrabihan kining lalaking motor rider sab nga nasayrang 16 anyos nga naghigda sa irrigation canal sa lugar nga daw naglisod human sa disgrasya. Gilayong gidala sa ospital ang maong mga rider. Sumala sa Traffic Enforcement Unit, gikan sa Barangay Conel ang motorsiklo nga gimanehuan sa menor de edad ug nag-overtake sa gisundang sakyanan. Apan, nabangga kini sa kasugat nga motorsiklo. Ay isang minor, 16 years old, na kung saan dahil nga sa bilis ng takbo, pag-overtake doon sa sinusundan na motor ay nabangga niya yung kanyang kasalubong. Habang nang nabangga niya ito ay tuloy-tuloy siya doon, tuloy-tuloy at doon siya bumagsak o natumba mismo doon sa may kanal. Tungod sa hitabo, kritikal ang menor de edad nga rider ug anaa pa sa ospital. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug pahayag ang mga rider nga nalambigit sa aksidente. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Pahimangno sa TEU Gensan sa mga motorista nga kanunay mag-amping sa pagmaneho. Kailangan talaga focus sa pagmamaneho at kung mag-overtake po tayo ay siguraduhin natin na wala tayong makasalubong at wala po kung mabangga na anong mabagay, lalong-lalo na yung mga sasakyan na ating pong nakasalubong. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.